mo ni kumbyaan ta ni Papa Jesus iyang gahom na kwaon na niya iyang mga gibalaan, magsuko ang mga espiritu nga nagabantay dinhi. So guys, manglakaw man daw yan pero ang buta sa may padulungan niya. May tagpadulong miglangit. Kakawar may guys, balaanan niya karoon ng kasa may padulong. Nari ang anak do. Overview. Okay lang magsigarilyo din eh. Overview ito. Sa dalan eh. Apil ko dito dito. Apil ko dito tayo. Entong. Paghanap. Ano mo na oh? Anak madalong, anak. Kapag itong baso. Wow, tapos po niya na. Brick tail. Una mo. Dali kasi. Grabe rin. Kinayahan ko lang. Kanang kung sa tawahan na nato ang pangunahuna ba dili kay pagmatugkad good. Di matugkad bang kalam sa Dios. Ano ni boy, imong i-bio ni mo ni, di ba, na-distract yun ang kidayahan. Ano na yung ni Papa Jesus nga padatuon mo, patuyang mo sa inyong pakuan kay gikalutan pa niya sa libuan ka tuig. Bisag makasasala ta dili sa gustong taon-daotan nga patyo na lab, kita ang nag-amuma sa iyang kinaiyahan gituga sa Ama sa espiritu. Siya naman ang alpha omega. Mo ni karon no tanawa karon no na-distract ug nagbuhat og mga memorabilia gikuan sa una-una sa kahom sa tao, pero nawala na ang kon sa espiritu. Mo ni kumbyaan ta ni Papa Jesus iyang gahom na kwaon na niya iyang mga gibalaan, magsuko ang mga espiritu nga nagabantay dinhi. Nya sa pagkakaroon kay gitagaan man ta kay nadaog man siya siyang kamatayon. Ang lipay, di ba? Naasulat ni Amos, no? Paglipay mo, sige. Kanya ako nagpakamatay, nagantos. Mga po nakaroon ng akong gibati. Nagsigi ko og pangayo sa Ginoo, ma-extend, magsulti ko sa kamatuoran para pagpakita po itong mga taong mga nagbalaan nga naminaw po sa espiritu. Muna kung tawhanon ni, dili sila makatugkad. Diba naanas ba na ang kasulatan? Sulat ni Mikiyas. Apan sa mga espirituhan na nakatugkad karon, nabati man ako ang mga inagulo sa espiritu nga naadri niya nagpaabot na sa kapanahonan. Muna nga pag-abot yun sa panahon sa tribulation, pag-abot sa kwan daghan kayo o mga malaglag, labi na kay daghang nagamit sa gini agi taganiha nga si Papa Jesus nakita nato to nga gibutang monumento giinitan murag kwan ba, pero wala na to gikinabuhi sa patay ba nga atong gisimbahan, di ba? Kaya wala man sa tuwa, wala naman ta naminaw. Mo na ingon sa ni Papa Jesus dako kayo siya o gasa ka nato kay libuan ka tuig pa ihapang padatuon ta hala pagkuan mo kamo ang magtiman diha paglipay mo ya mo na itungon ang naglipay karon masubo niya ang katong mapahitason katong mga dato labi na akong dato dili mantigo mo tan-aw sa labing ubos na ako diri kamo malipayon mo pero ako ang tanaw ang espiritu nagapaabot dini kanato niya nagpaabot ko sa kapanahonan mo na ma-extend lang ko
mo extend ang kalibutan karon tungod sa atong pagpaningkamot nga unta ang mga tao mabalaan pod makabalo pod sa kinayahan mo nang matingalata nga na mga bagyo matatag mga linog pahinomdom man na boy pahinomdom man na tanawa o tawhanon mali pa yun ta tanaw na to pero sa laing bahin nawala na na-distract ang gituga sa Dios kanato tanawa ang mga kapos karon mga mag-uuma mao na hinoy nag-antos nagalisod di ba Tama gid. tungod kay kwarta man mo tayo ingon nga ihatag kay Cesar o kwaon niya yung iya sa Ginoo di ba Tama. wala ta mga kapos dili man gani ta kapos kinakaabot pa ta diri mo ni nga gani nga nagatuyok ta dito dapit sa Buda di anak ni mga langob sila lobya sila do man ni kindagman na yung mga langob ani diri lawom lang ang langob na dinhi niya kung kana ma-distract to sa linog upatag ang mga bukid mo nang ako ang gihilakan kanunay na Ginoo sige pa kay nakita man ako ang mga tao malipayon lang kay ang ilang una-una tawhanon lamang kumbaga ba makita lang sa mata og dalunggan lang madungog sa dalunggan ug mahikap sa iyang mga kamot mora ang una-una sa tao wala na pasapot sa mga espiritu nun tanawa kung naimamatay di ba no naimamatay makasapot na nako mo nang nangandoy na pod kay daghan mga sala kay wala naman ta nalimot naman ta sa Ginoo sa pag-antos niya pagkadadsal sa cross tungod kay kita dugid madato tanawa ang palibot na to muna ang atong misyon karon na mga espiritu nga nagabantay dinhi gani naglipay siya nga naabot ko kay hapit naman gid ang kapanahonan kana iya man na samahan iya gud ang kinayan siya ang alpha ug omega ipataas-tasan lang ta karon kay dili sa gusto ta dapat tungod sa pagkadaog ni Kristo pagpakamatay sa cross niya dito naman sa salagit manang gipadala po niya ang espiritu manang akong yantusan karon makighusay mangita sa mga taong nabalaan nya katong dapig ka na to matong nasa espiritu ng gasa isulti na gid ako ang kamaturan kaya ang kamaturan maghatag og kagawasan parang mutastas pa nga daghan patang mga ampo daghan patang maminaw sa kinayahan daghan patang maminaw sa inagulo sa mga tao inagulo sa kinayahan inagulo sa dagkalisod ang katong mga dato mohatag lang sa labing ubos wala nga ako kung magsulti ko maingon sila nga kadili man ni matugkad sa tao kuang tanga magsulti kay dili man makita sa tong mata dili pun madungog ninyo ang espiritu nga naa dinhi Tama gid. makita lang ninyo ang espiritu nga naa dinhi nakigsulti nako pinagi sa akong kasing-kasing salamat sa akong kadusa pa nagapaabot sila uban nagatigulang na gani daghan na nagpabantay na dinhi pero tungod kay ni Kristo nadaog siya dili pa makaning moingon gid ang buyag o badlongon ta niya kay kita gani kuno pinakabilinhon nga tao sa kalibutan kay simple living lang ta malipayon ta pero kada sila nakakita na sa atong pagkamatay mag-uol po na ang uban nga mga maayo nya gamiton man to mga daotang espiritu katong parang mupabor po dito sa mga daotang espiritu Tama gid. kay Diyos naman iya man tadang gahom Tama. Yahagid. Nagtukod ka magturi tupong sa langit ni kanaogan Diyos sa sulay sa ato pa ang mga pagsulay ang musulay ninyo iya pa nga dili ka makig-away kay makig-away ka ikaw na nagpili sa espiritu nga naa kanimo mamalikas ka nangandoy ka ngayon kag animal ka sa nangandoy ka sa daotang espiritu na ayaw gamitan ninyo ang yawa kay dili gid pawa yawa katanan naaman sa balaang kasulatan pare karon manigamot ang naibang minaw na to sa espiritu kanong kasa makasabot sila ana niya mo na nga ngani ko dinhi gusto na gali kong mupandong katong mga tao nga muduol na ko makapandong ko silang mga ulo to nga tungod sa tong sala sa una wala may taong walay sala so gikan ito magbago o maginolsol o mubuhat yun sa balaang nagihatag sa Diyos nato Amen. wala na kay mo lakaw na po taon niya mato na po ko sa dapit nga diin ko dadon uban mo pero kamo tawhanon lang mo nagtan-aw pero ako nakakita ko sa mga espiritu nga nagabantay nga nagpaabot pod sa pagbalik kay grabe ang tao malipayon ta pero tanawa ang kalipay mo sa sakit punang naningkamot po ako po ni isulti sa Ginoo kay para mataas-taasan pa ang atong pagpuyo sa kalibutan nga tawhanon dagan pa man ang nangandoy
nag-uol ko kay tao pud ko. Tama gid. Mura mga espirituhan na gid mo kasabot no. Tanan. Oh. Dagan po mga espirituhan di tarawag ko nang nagapaminaw sa espiritu pero kalibutan ko lang ang ilang gikuan kay naman sila mga pulong nga wala saktan. Ako kay espirituhan nga pure yung espirituhan kay masaktan man ako unta ng mga pulong isa sila mga gisulti o ganaapot sa balaang kasalatan. Tama. Salamat mga espiritu ko na adini ang mga tao po nga daping na to nakita nako mamayo po maampon po na sila pero nag-uulang nako kay nagsaliglan ta sa nagawali nga wala sa buhat walang pa Diyos wala pa sila kabalo asang Diyos asang espiritu sa kamaturan. Tama gid. Mapaabot na ko minsan dali kari kailan naman na sila nako umato to mapandungan ako nga ma-explain ako unsa gyud ang inagulo sa espiritu inagulo sa kinayahan nagapaabot sa pagbalik sa katapusan sa kapanahonan. Salamat po mayong punto kanatong tanan. Salamat ka ulit. Tubig mo. Sana sila mali. Okay, sa sunan. Pwede mo bandong. Nangapag siguro sila dito. Mabay pa sila sa ubos. Ano rin sinino? Ay, Kung karoon mo. Lang. Basahin mo pa rin sa sulat. Nipin. So, yes. Kado. Ang papainom mo. Sa mga ang informatikas mana among gidawat na konten sa mga tao hindi gusto na nagpapalis na nagadatos ito kami dito kaya nagamit sa bibig okay, salamat. May nakita, ay mo pabalang ako sa mga sa promos. Paano sa tayo mo? Sundin nyo kayo, mga tao. Sige mo sa promos. Muna yun, saan nakita na muna? Ba, unay hayat. Hayat. Unay nakita. Tumas din ko tumas mo. Kung nakita, kita nyo. Na? Siya. Sana ang rasa. Iyon ang mayo ka. Lawas na. Diyan na ako. Dukta. Mga masakit to. Madua. Salamat kayo sa ulan. Salamat kayo Kung asa nga kung mag-isa lang. Sa kain na sila. Wala ko ito. Isang siya yung kayo mo kasing ipuon mo Thank you. Ikuan ko sa espirituhan ng kasa. Basta magpawos ng garbo. Puno ka lang. Diba? Sige na tagdagdag. Sige na tagdagdag. Para na sige. Bakit pinakalindahan?
talong. Balik na lang. Mga din kami nakukuha. Christmas. Tagay. Hindi tayo. Salamat, sir. Oh, sila pa mga sa inyo. Tagayin mo sila. Ayaw ka mo pag kapan. Kapa yung gamot, kapa. Yung namin nakita ng hayag. Kapa ninyo, kapa. Tawara. Tagaan ko kapag. Pero gamitan sa pinin mo guys. Pagpaubos, pagpasay na. Ayaw. Yes. Ready. Walang ito guys. Upang saan sa kapit. Diyan, alam mo si Silyo, diyan. Ha? Para si Silyo. Nangatag naman. Makatag sa bata. Mga bata doon, Nakapicture mo ito? Nakapicture. Okay. Ayaw na. Pahina ninyo. Ako man, ako. Ako na, sir, bye. Ako, sir. Ma'am. Ang mamakak. Ako na, sir. Ako, sir. Ikaw ang magulang. Ako, sir. Ikaw magalang. Dili batak ka. Kisay lang ang boss ano. Sir, ako, sir. Ako may treasurer. Ha? Treasurer. Ako. Sige ha. Oh, buha pa. Treasurer. Danihan. Treasurer ka. O dani. Ano ka? Antay, pamakak ko. Tawaran yung bulutana na. Kita ra sa kamo. Ha? Swerte mo kay mapainutin ang mukha mo. Init eh. Ako piso. Ikaw, sir. Ako man. Pare, Nawa, hindi naman. Kasi nyo nakita kanina. Ako sa pa, wala man. Ginoo. Ha? Sa nakita Ginoo, mo? Ginoo, yan. Ha? Ako panagway no. Kasi nakita ni mo? Sa nakita niya. Ha? Ginoo? Sino kita niyo mo? Kung butong umos lang yung ubos. Sige ha. Doon ka ha. Spirituhan ng galit. Kuha tayo siya. Sa tanan nga mga tao nga among nakahinabi og midawat kanamo ngadto sa among gihimo nga pagbisita sa manindot nga dapit diha sa lugar sa Bukidnon, kami sa Espiritu ng Gasa kinasing-kasing gayud nga nagapasalamat kaninyo. Ilabi na sa katawo nga nagapandong og naghatag og mensahe
anak kaninyo ug kun inyo hinumduman ang iyang ginasulti kaninyo, ana gayud ninyo diha mabasa ang iyang ginasulti sa balaang kasulatan. Ug kun buot ninyo nga inyo gayud siyang mailhan, palihog lang pakitan-aw sa uban nga among mga video nga among gina-upload dinhi aron magkabalog gayud kamo kung kinsa siya ug unsa iyang katungdanan dinhi sa kalibutan. Sa tanan usab ka mga subscribers ug sa atong mga viewers dinhi sa Espiritu ng Gasa, daghang salamat kaninyo kay sa atong nangaging tuig 2023 kamo ang nagsilbing among inspirasyon o nagadasi gayud kanamo nga amo pagid ipadayon ang among mission isip usa ka mga ulipon sa Dios o mga sulugoon sa Dios. Kay dinhi man ninyo makaplagan ang kamatuoran kay kining tanan ginasulti sa usa ka tawo nga gigamit sa balaang espiritu, ana magud kini sa awtoridad. Nasulat gayud kini sa balaang kasulatan. Sa busa, padayon lang kamo sa pagsubaybay kanamo kay daghan pagayud kamo makaplagan nga kamatuoran bahin sa mga tinago ni Jesus nga kaniadto wala pagayud nato nadunggan sa atong pagtuon isip usa ka Kristohanon. Sa tanan usab mga viewers nga wala pa naka-subscribe, please click the subscribe button and hit the notification bell para kanunay ka mong updated every time nga mag-upload ko mga bago nga mga videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan magban unta kaninyong tanan.